Yano nga baryo, silingan sa Basak Pardo, nahimong sentro, kapilya sa ubos puso, kumon nga damgo, panaad sa Enero, bugtong regalo, tingog sa kampanaryo, lumad ba sa kanon? Whoa! Kitang tanan din managsuon, lumad ba sa kanon? Whoa! Mihinog sa paglabay sa panahon. Sayaw nga uso, mugna sa mga Navarro, tambol ni Dencio, turutot ni Ulan dito, tibuok tribo, kalipay magsakripisyo, halad kanimo. Viva Pete Senyor! Profesional yan ting istambay, tunay butan dumay palaaway, manang manoy dugong inday, mga lalaki nga mungki ay oyok lakos sumipa normal, akin na si Toro na kalimtan, kulig kugiya walay sama, among ama-ama George Rama, tungod kaniya nagiusa, sosyal kauban ang masa, lumod ba sa kanon? Whoa! Kitang tanan din managsoon, lumad ba sa kanon? Whoa! Mihinog sa paglabay sa panahon, lumad ba sa kanon? Sukbuanon, lumad ba sa kanon? Pilipinhon, lumad ba sa kanon? Sukbuanon, lumad ba sa kanon? Pilipinhon.